The God of silence beckons me to journey to my heart, where He awaits. Oh Lord, I hear You calling tenderly. To You I come to gaze at the beauty of Your face. I cannot see, to rest in Your embrace. I cannot feel, to dwell in Your love, hurting but sweet. To be with You, to glimpse eternity. God of night, fount of all my delight, show Your light, that my heart like Yours burn bright. Be still, the torment of the night shall not encumber you if you believe. My child, this darkness isn't emptiness, for here I mold your heart unto my image. Painfully you long to see the self you yearn to be, but fear to know the world from which you flee. In me find home. All these I give you if you remain in me. I am ever here, my child. You need not fear. The dark will set you free and bring your heart to me. God, I'm ever here, my child. You need not fear. The dark will set you free. That my heart like Yours to me.
days gone by, you gave me rest by quiet springs and filled my soul with peace. Your loving presence brings. Oh, shelter me, oh, shelter me. The way ahead is dark and difficult to see. Oh, shelter me, oh, shelter me. All will be well if only you will shelter me. Yet now I tread a different way. July 21, 2020, Tuesday. Mass intentions for 6 p.m. Mass petitions. Complete healing, spiritual healing, and fast recovery of Father George Militante, Jacinta Patalinghug, Abangan, and Ranzado families. Manilin Roldan, Father Felix Forlan, Jose Manuel Gotilara, Trinidad de Cuba, Walter Dijos, Arnold Piner, Angeli Bano, Valdevera, Wele Ligayo, Dr. Emil Haka, Kalibalanga Family Tree, Dennis, Ana Leonela, Denise Marie, Denise Teresus, Denise Bernardus, Denise Leonel, Kabilan Family, Amor Barangan, Alex de la Calzada, Vicky, Josefina Acero. Speedy healing of all COVID positive, especially Simeon Pizarra, Luis Tapiru, Susan de Guzman. For the successful operation of Jacinta Patalinghug, Walter Dijos, to pass the board exam of Francis Carlo T. Lacaba. Good health, guidance, safety, and protection of Enrique's family. Children, grandchildren, in-laws, Sheila Marie, Angeles, Ramon, Jesus, Juanito, Eduardo, Glenn, Basilisa, Placido, Adolfo, Julius, Angeli, Bano, Dudong, Cheska, and Barangan's family. Sundang Cabanos and family. Kenneth Flash, Teresa Charis, Kesha Francisca, Meldwin, Cesar, Shai, Claire Cesar, Cheska, Colin, Tristan, Alexin Daryl, Chuchu, MM, Ruel, Viuli, Amor, Cheska, Antonio, Richel, Fe, Virgilio, Kyle, Kesha, the clan of Juvenal and Carmen Osorio, Marlene Tampos, Jerry Borja, for Clive Philip that he can avail the E&E Charitable Foundation Scholarship, safe and healthy pregnancy of Maureen Morgat, Tristan Alixen Sabiliano, for the good intentions of Maria Divina Indrina, for success in studies and good health of Diana and Jillian Cuemcos, for the safety of the people of La Carlota City, good health of all the members of the family, health, successful, and safety and delivery of Consolacion and Clino, long life, peace in their home, unity within the family, for complete eradication of all disease, especially COVID-19, for the people who are still working and the frontliners, may they be protected and blessed, for good relationship and marriage, for good employment, and protection of Eugene and Clino and family. Mass Thanksgiving. For all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia,
Naluwin Castro, Mary Ruela del Campo, Marlo Castro, Ruela Castro clan, the Singh family, Laurentis family, Mr. and Mrs. Paulino Abisha Jr. and families, Enriquez family, Christine and Abel, Chito and Grace Galang, Danilo Consuelo, Bacosmo and family, Rebecca Juntilo and family, Jason Veracu and family, Ortiz family, Aldwin M.M. Tuason and family, Araceli Tijano, Inclino family, Cuemcos family and Alcuenos family, Ruan Vigil Mauro, Ludivina Escubia, Mrs. Zinaida Bilsinia and family, Ricky and Daryl Rayuso family, Kang Leon family. Birthday of Aimee Daclan Alviola, Annabel Imbalzado, Mary Ivy de la Peña, Carl Joseph Kang Leon. 32nd wedding anniversary of Mr. and Mrs. Lubas. 60th birthday of Eri Alipin Jr. 24th wedding anniversary of Elizar and Ailey Kular. 2nd wedding anniversary of Arvin and Maria Teresa Jamboy. Mass Souls: Ernesto Fabriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Ninita Kabangitan, Ferry Alex, Alfredo Perpetua Leonardo Sr., Mauro and Manuela, Shilane George Sr., George Jr., Ninita Edmundo Clara Silveria, Romolito Remo, Victory Fernando Eloterio, Vidasco Candido and Lydia Eugene, Jesus Elizabeth Jimmy Rimi, Lifong, Cristituta Betis, Tomasa Servilia, Lazaro, Bernanding and Anocrita, Ronaldo Maniorinia, Elisa Pablo Agnes Nieves Pasencia, Felipe Sr. Florante Fea, Jesus Saturnino Cesar Sr., Rodel Gina Ami, Narciso Gertrudes, Paulino Sr. and Selma, Celestino, Andrea, Arthur, Marisa, Petty Giflen, Angie, Felix, Democrito Espina, Manuel Ponce, Pracedes Ponce Candido, Anak Consorcia and Victoriano, Hugo Crescente Josefina, Antonino Palcedo Radora, Bandila Cometa, Hospicio Bacos Jr., Erlinda Alvarez, Ate Paterno Belsinia Jr., Ruben Antonieta Chanora Elmer Bob, Gilbert Lydia Benjamin Sr., Cesar, Loreto Elita Ronald, Ricardo Lita, Angeles, Felipe Sr. and Jr., Eliotena Emerciano, Florendo Federito, Jovita Pilar Bernardo, Azucena Jovita Gloria, Kabatingan, Vida Nef, Elena Uping, Victor Berting Goria Ines, Edward Eva Delia Mingo, Danilo Tangpos, Hermano Mingo, Florencia, Jesus, Florencia Mertu, Rita, Lalucha Iniego Sr., Angeling, Bart, Virgie Mike Boy, Jingle Donato, Paulina, Demetrio Bernardo, Bernardita Isabel, Josefa, Ignacio, Amparo, Flor de Liza, Victoriano, Victorioso, Zodico, Hena Rey, Luisa, Elpidio, Karing, Corazon, Calvo, Ramon Enriquez, Daniel Uy, Cristituta Uy, Edelberto Uy, Bernardita Isabel, Bernardo Manuel, Hermeningilda, Fructosa Marcelo Maxima Clito, Erlindo Sr., Susana Porfiria, Edgardo Tomas, Carmen Natividad Manuel, Adela Perez Benjamin, Jose Bernadette, Angela, Leting, Ramon Sr., Monching Gigi, Segundo, Veronica, Jesus Sr., Isedra, Virginia, Gina, Gloria, Flor de Liza, Efren, Ronaldo, Julieta, and Ismael, Santiago e Eugenio, Segundo, Veronica,
Virginia Jenpit, Espirito Boyce Esther William Rudy Vicente, Caridad Maria Gavino Sr., Vicario Gavino Jr. Nanding Lourdes Arturo Sr., Masilina Sebastian Natalio Anastasio Pastor, Dolores Herminio Cesar, Julieta Ben Lelia Mario, Michael Beatriz Mario, Michael Bibi Mario Clem Andres Fausto, Anselma Gerardo Romeo, Braulio Rosita Oscario Torino, Manuel Prasedes Candido Ana Consorcia, Victorino Roberto Sr. Josefina, Agristina Agustin Romulo Francisco Rosario, Aves Oy Josephus, Peregrino Imi, Dioscoro Maria Lourdes Ordonia, Justininiano Abadia Soledad Basilia Honorio, Eutikio Rina Bienvenida, Angelina Agustin Gloridel Argoncillo, Rafael Trasmonte, Antonio Cacuelala, Carlos Gadian, Gabuya, Manolo Cabating, Nicolasa, Ildebrando Victor, Melisio Magrarito, Lodivino Antonio Sr., Maria Yolanda Pies, Concepcion Manoriana, Annie Lily Mary Don, Elsa de Moral, Nemisio Manuel Jefferson, Hunaidi Melisio Wilson, Primitivo Ram, Rey Evangelino Andro Consolacion Webster, Inocentes Victor Dennis Pradilla, Silvestre Ermac, Cyrus Alexis Joel, Luz Villa Nicolasa Amalia Raymond, Juanito Jr., Paulino Leticia, Ashley Judic Rustico, Eugeniano Jr. and Sr., Maria Fe, Rosalina Narcisa, Jose Meli, Maria Rosario Catalino Filomeno, Gregorio Magdalena Jose Raul, Ninita, Orlando Alejandra Jesus Dax, Francisca Maria Corazon Presedes, Julian Paz Emilio Alipio Jesus, Gloria Joseph Ines, Hereno Sidney Brigida, Antonio Sr. Sidney Marge, Prasedes Guerrero Joseph Paz Solian Alipio, Magdalena MS, Epifania Justina Sigundina, Emilio Antonio Sr. and Jr., Venancio Sr. Enriquito, Lucia Leon Jose Rinaldo Rosing Felix, Robencio Dining Albert, Opilia Eduardo Luisa Afe, Annie Leno Alfonso Antonio Regino, Emiliana Alicia Sr., Maria Magdaleno Maria Daisy, Condrada Agustin Leonido Alan Ramon, Rameo Cecilio Radasa Sr., Alice Pigalan Iluminado Elisa, Rinaldo Candida Carmenita, Belinda Angelberto Florabeth, Nesitos Maria, Eugenio Ramulo, Josefina Sigundina Lolita Pat, Divino Lauro Mayet, Sabiona Feli Cora, Dumuran Felicitas, Alex Flor, Placebe, Juninho Jurel, Angel, Felicitas Mariano Que, Dr. Ramon Arsenas, Judge Lee, Lucio Bong Tan Jr., deceased Filmusa Guards and Filmusa clients, Pat Belsinia Imelda Agcon, Vicente Villacarlos, Shirlita Raqueto Lawas, Purificacion, Javila, Avayap, Manolita Briz, Juana Nacorda, Manolita Briz, Rodolfo Lorenzo, Guillerma Trinidad Ramos, Catalino Villaber, Epifania Bas, Leonidas Nadal, Jeronimo Anlidia Distua, Beldomero Nadal Sr., Antonio Ela, Josian Esperanza Distua, Jesse Pacardo,
Constancio Abapo, Joselito and Eden Lim, Magdalena Ophelia, Isabel, Judith, Benjamin Romulo, Benedicta, Florencia Doretio, Nita Ishmael, Felix Quinanola, Chuchi Lumapas, Israel Montelia, Celestino and Andrea de Garcia, Antonio Lopez, Pete Giflin de Gracia, Teresita Tampos Humauas. 9 days Novena of Natividad, Kapilitan Ricky Douglas Hoffman. 7-day Novena offering for the 40th day of Christine Musqueda. 5th day Novena for the first death anniversary of Amparo Dignos Montero. 1st day Novena of Dionisio Mendoza. 40 days Jimenegilda Casillo. 6th death anniversary of Rencio Babao. All souls in purgatory and the forgotten souls, and those who have died of COVID-19. Sa ngalan, samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Jesucristo atong Ginoo manaa kaninyo. Manawsab kanimo. Mayong hapon kanatong tanan. Ngayong hapon sa Ang opening statement sa atong ebanghelyo karon mao kini: Who is my mother? Who are my brothers? Unsa kaha ang mensahe ni Jesus ngadto sa mga katawhan. So mga kaigsunan, mao kini ang atong pamalandungan karon sa atong Santos nga misa. At sang i-appeal sa atong prayers karon ang akong classmate si Reynaldo Soto nga nakaroon sa hospital tungod sa advanced cancer. Mangigsoon maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga misa.
kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa ato mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, among amahan o tigpanalipod, kung wala ikaw, walay maglig-on, walay santos. Tultuli kami nga na sa kinabuhing tunhay, pinagi sa pagtabang kanamo sa hustong paggamit, sa mga maayong butang nining kalibutan na. Kini among gipangayo, pinagi sa among si Kristong imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon na propeta Mikiyas. Ginoo, bantay ang imong katawhan nga imong gipili. Kana ginusara sila sa kamingawan. Nga gilibutan sa tabunok nga yuta. Pasibsiba sila sa basan ug sa galaad. Ingon kaniadto. Ginoo, pahimog milagro alang kanamo. Sama sa imong gihimo sa diyang gipagawas mo kami sa Ehipto. Ginoo, may Diyos ba nga sama kanimo, nga mo pasalo sa kasalanan, sa nahibilin mong katawhan. Dili siya maghambin og kasuko hangtod sa kahangturan, kay maluluyon man siya. Maluoy na usab siya kanato, tunog-tunuban niya ang atong kasalanan. Ilabog mo ang among mga sala ngadto sa kahiladman sa dagat. Ipakita mo ang imong pagkamatinumanon ug gugmang walay paglubad ngadto sa imong katawhan. Ang mga kaliwat ni Abraham ug ni Jacob sumala sa gisaad mo sa among katigulangan sukad pa sa karaang panahon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsoryo. O Ginoo, pakita kami sa imong kaluoy. O Ginoo, pakita kami sa imong kaluoy. O Ginoo, gipanalanginan mo ang imong yuta. Giuli mo ang kahamugaway ni Jacob. Gipasaylo mo ang kalapasan sa imong lungsod. Gitabunan mo ang tanan nilang mga sala. Gibakwi mo ang tanan mong kapungot. Gisibog mo ang imong nagdilaab nga kasuko. O Ginoo, pakita kami sa imong kaluoy. Ibalik kami, O Dios, among manluluwas, ug biyayang imong kasuko bato kanamo. Masuko ka ba kanunay bato kanamo? Padayunon mo ba ang imong kasuko ngadto sa tanang kaliwatan? O Ginoo, pakita kami sa imong kaluoy. Dili ba hinuon hatagan mo kami og kinabuhi, ug dili mo ba unya magsadya ang imong lungsod diha kanimo? Ipakita kanamo, Ginoo, ang imong kaluoy, ug hatagi kami sa imong kaluwasan. O Ginoo, pakita kami sa imong kaluoy. Ang Ginoo manaag kaninyo.
Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ni ikaw, Ginoo. Samtang nakigsulti pa si Jesus ngadto sa mga katawhan, miabot ang iyang inahan o mga igsuong lalaki. Nagtindog sila dito sa gawas ug buot makigsulti kaniya. Unya, usa sa mga tao dito miingon kaniya, ang imong inahan ug mga igsuon atuwa sa gawas, ug buot sila makigsulti kanimo. Si Jesus mitubag, kinsa man ang akong inahan, kinsa man ang akong mga igsuon. Unya, gitudlo niya ang iyang mga tinun-an ug miingon, tan-awa, kini sila mao nga akong inahan ug akong igsuon o akong mga igsuon. Kay ang nagbuhat sa gisugo sa akong amahan ngadto sa langit mao nga akong inahan ug mga igsuon. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Kitang tanan kumbinsido nga unsa kahalangdon ang pamilya. Kitang tanan sakop ang tagpamilya. O gani kaning pamilya gitawag ni the basic unit of society. Usa ka society, usa ka katalingban, himugna ni og daghan nga mga pamilya. Og sigun sa kahimtang sa mga pamilya, kung maayo sila, makaingon sa ta nga ang community, ang barangay, magmalinawon ug mino siguro ang mga pasaway. Tungod kay maayo man ang pamilya. Ang pangutana, ngano murag wala man tagdi og importansya ni Jesus ang iyang mama o mga parente. Medyo sakit kayo man iyang mga pulong. Mga kaigsunan, buot natong sabton kining episode in the context of the situation of that time. Sa karaang history sa Israel, ang clan or ang community, ang katilingban, itawag na siya og large family, dako nga pamilya. In other words, sa karaan, giatagan sa mga katawhan ang community og importansya tungod kay number one, diha sa ilang community napalambo ang ilang social life. Pinagi sila mga interactions, sila mga organizations, silang paghalubilo sa usag-usa, gani sa pagtinabangay. Diha po sa community, nahimong protection sa pamilya kontra sa mga kaaway. Una nga sa community natay kanang maghuhukom, no, nga mo tanaw sa kalinaw kung doon na may mag-away-away. Ang community usab mao ang dalangpanan sa mga panginahanglan. Nakita nato karon sa atong kahimtang sa COVID-19, no? Importante kayo ang community, ang atong pagtinabangay tungod sa atong mga panginahanglan. Ang community usab mo'y protection ug nagpapadayon sa ilang community or sacred traditions. Apan nausab kini sa panahon sa atong Ginoo tungod kay sa paghari ni Haring Herodes
o sa mga successors, nihinay ang pagkahiusa sa mga katilingban. Kung sa may rason, una, nagdoble na ang bayranan sa buhis. Doon ay buhis sa gobyerno, doon na pa dyo'y buhis sa templo. Nagkadako ang ilang mga bayranan sa utang. Labi na gayod ang oppression sa mga Romans. So, nagkatibulaag sila. O kini, natakdan sila sa gitawag Hellenistic ideology. O sa maning Hellenistic ideology, kini siya nagduso sa gitawag individualistic orientation. So tungod nini, ang mga pamilya nag-ihay na og panalipod sa ilang kaugalingon. Kaya ang community wala naman makahatag nila og security. So naniguro na lang ang mga matag pamilya sa ilang kaayuhan. Ang tuyo ni Jesus sa pag-ingon, kini maong akong inahan, amahan, igsuon, dili tungod kay gibaliwala niya ang iyang inahan, ang iyang mga kaparintihan, kundili iyang gipalapad ang iyang pamilya, pinaagi sa pag-apil sa mga katawhan nga nagasunod sa kabubuton sa Ginoo. Gibalik niya ang karaang kahimtang apan ngadto sa usa ka new normal sa pagpuyo. Ang point of reference sa ilang pagkapamilya mao ang pulong sa Dios. Dili blood relations, dili kay suod, higala o kabayan. The new normal sa pamilya, maong lagway sa simbahan. Usa ka katilingban nga dili exclusive, kundi dili inclusive. Ang nahitabo gud sa mga pamilya sa panahon ni Jesus, nahimos lang exclusive. Kaya nanalipod sila sa konglingon, hadlok sila sa uban. Apan si Jesus, gusto niyang ibalik kadtong pag-abli sa katilingban sa katawhan. Madawat ang tanan. Buti pasabot, abli ang simbahan para sa tanan. Abli ang langit para sa tanan. Nga apan kinahanglan, magtuman sila sa kabubuton sa Dios. Mao kini ang kalainan sa karaan o sa bag-ong katilingban na gustong itukod ni Jesus. It is Christ-centered or God-centered. Kanidot kaha kung ang tanang pamilya, ana lang unta. Kung ang atong katilingban, mausab, dugerang nasulbar, kining atong pandemic. Lugar na siguro nahunong kining atong drugs o kining tanang sakit sa katilingban. Kay si Jesus naman ang maghari sa atong mga panimalay sa atong katilingban. Mawala na ang mga kakog, mga graft and corruption, mga panlupig sa human rights, mga inustisya, o ang tanang sakit sa katilingban. Tungod kay mao makana ang gitudlo sa atong Ginoo. Mao kana ang maayong balita nga gihatag sa atong Ginoo na kita magkahiusa, kita magtinabangay, kita maghatag og maayong pagtagad sa atong isikatawo. Mao kana magisunan ang simbahan. Mao kana ang atong tuyo ug tumong sa atong simbahan. Amen. Pag-ampo sa katawhan.
Mga igsuon, ato karong idangat ang atong mga pag-ampo ngadto sa Dios ug mingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang simbahan magmakonunayon nga ligunon sa pagatubang sa kalisod, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Ngang mga namunuan sa pangagamhanan, mamahimong manggihatagon alang sa mga kabus nga nanginahanglan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Ngang mga masakiton nga nataptapan ng COVID-19 virus, makabaton na og hingpit nga kayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Ngang mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay ug grasya. Sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Ngang mga sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kandungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nang sulgon sa Diyos, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Ngang mga nangamatay, makabato na sa pahulayng dayon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Diyos sa atong amahan, dawata ang mga pangamuyo, nining imong katawhan. Kay kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako kang inyong sakripisyo, dawaton nunta sa Dios nga mahan, magkagagahom sa tanan. Dawaton nunta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining mga halad nga among gipili gikan sa among daghang mga gasa. Kining Eucharistia magsantos unta kanamo ug magdala kanamo nganna sa mga kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maanaw sab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataron. Santos kamahan. Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud. Nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kayo, ug imong gisulutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nag-aawit sa usa ka bagong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanang mga anghel sa langit,
sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diya sa sakawit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kauman. Puno ang langit, O Diyuta, sa Santos, yun ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mong Espiritu ron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon, mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo, ipikas, ug mihatag nini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo, siya mubalik Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ninimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kami giisip, nga angayan nga matubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diya sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malauumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan, imo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, nginahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagaw nga mahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungugog himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita samahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mahala mo, maanaa sa mga langit, pagdayto ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong ginharian, magtuman ako dinhi sa yuta, mayroon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among pangasalan. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunuan luwasa kami sa daputan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Kayaw tanawa mo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Peace be with you.
maluoy ka kanamo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, ihatag na kanamo ang imong kalinaw. Kini mahong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you are already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Sa nanggamay katuigan, ang tugon ni Jesus sa katawhan, magdinahalay dayon kita tanan. Ayaw sunda si Cain, mapipatay kang Abel, kay managsuod ra kita tanan. Magdinahalay kita, maupiti ang suya, katagan ang bili, ang kinabuhi sa usag-usag. Magdinahalay kita, imunta kini kinaiyan, buhaton ta sa kinabuhi ang suya. Ang adunahan nagaingon, nga kang Jesus nagamahal, apan sa mga pobre madaog-daogon ug hapon. Bisan sa unsang pagmatuod, kung pagpabilin siyang ako, baka kun siyang nakikatubang kang Jesus. Magdinahalay kita, maupiti ang suya, katagan ang bili, ang kinabuhi sa usag-usag. Magdinahalay kita, imunta kini kinaiyak, buhaton ta sa kinabuhi
Magampo kita. O Diyos, dawata ang sakramento nga nagasaulog sa handumanan sa pagpasakit o pagpakamatay sa imong anak. Kining gasa sa iyang gugma. Magdugang unta pagpulos sa among katluwasan. Kini among gipangayo. Binagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition and our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael, the Archangel. Pray for us. Saint Rock. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Ang Ginoo mana kaninyo, Maanaw sab kanimo. ug manalingin kaninyo ang Dios nga magagawom sa tanan, Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Ihalad na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, pag-anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Ang tunay ko ng Ama, ng Anak, ug Espiritu